Usa ka matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, Marso 21. Ang atuang pagtuon niining adlaw naguluhan kini uban ang inyong bug-os nga kasing-kasing. Ug ang atong teksto makita sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 13 nga nagingon: "Og kamo mangita kanako, og makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako uban ng inyong bug-os nga kasing-kasing." Daghan ang walay reliyoso nga kasinatian nga mahinungdanon alang kanila aron makatindog sila nga walay sayop at ubangan sa trono sa Dios. Ang hudno sa mga kalayo sa kasakitan nga iyang tugutan nga dagkutan ibabaw kanila aron pagsunog sa mga hugaw, aron sa pagpino, aron sa pagputli o paghinlo kanila gikan sa kahugawan sa sala, sa gugma sa kaugalingon o pagdala kanila ngadto sa pag-ila sa Dios o sa paghinasa kang Hesukristo pinaagi sa paglakaw uban kaniya sama sa gihimo ni Enoch. Kanang gitawag og pag-ampo sa buntag o gabii sumala sa nabatasan, dili kanunay mainiton og epektibo alang sa daghang makaduka, laay ug walay kasing-kasing nga pagsabat-sabat sa mga pulong ug dili makadangat sa igdulungog sa Dios. Ang Dios wala magkinahanglan sa inyong seremonyal nga pagpasalamat, kundili pasidunggan ang nabuak nga kasing-kasing, ang pagsugid sa mga sala, ang pagbasol sa kalag, ang hilak sa mapaubsanon, buak nga kasing-kasing dili niya tamayon. Kinahanglan kita magbaton ni ana nga gugma alang kang Hesus nga atong isipon nga katungod ang pag-antos o gani bisan sa pagkamatay alang kaniya. Atong ikasugilon sa Ginoo ang tanan natong mga pagsulay, atong suginlan siya sa tanan natong mga kaluyahon. Suginlan nato siya sa atong tibuok nga pagsalig sa iyang kusog o sa iyang gahom. Mao kini ang tinuod nga pag-ampo. Kung aduna may usa ka panahon nga ang Espiritu sa grasya o pagpangalyupo gikinahanglan ibubo ibabaw kanato, mao na karon. Ug ang saad pagadalon at ubangan sa matag usa ka iglesia og ang pagkayanos kamatuoran nga kinabuyan. Pangayo kamo og magadawat kamo, Juan 16:24. Ang pagtuo buhi nga pagtuo nga atong gikinahanglan. Ang Ginoo magmando sa iyang katawhan. Ang sugo magpadayon gikan sa Dios, maingon ngadto kang Daniel aron pagtabang kanila nga naghimo og mainiton nga pagpakiluoy ngadto sa trono sa iyang grasya sa ilang panahon sa panginahanglan. Kinahanglan atong buksan ang kasing-kasing ngadto kang Kristo. Nagkinahanglan kita og labi pa kahugot nga pagtuo ug dugang pa ka matinud-anong debosyon. Kinahanglan mamatay kita ngadto sa kaugalingon ug sa unahuna og kasing-kasing ngadto sa pagmahal og masimbahon nga gugma alang sa atong manluluwas. Kung atong pangitaon ang Ginoo uban sa tibuok kasing-kasing, ato siya nga makaplagan ang atong mga kasing-kasing mudanag sa iyang gugma. Ang kaugalingong malunod ngadto sa pagkawalay bili ug si Jesus mao ang bug-os nga tanan alang sa kalag. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dili kami matukib Ginoo sa pagtawag kanimo tungod ikaw ang Dios nga nagahigugma kanam. Salamat Ginoo sa mga pahinumdom nga kami mag-ampo diha kanimo ug ihatag kanamo ang dako nga pagtuo nga sa tanan nga panahon
makahimo kami sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga nagikinahanglan sa imong nga mensahe. Salamat Ginoo sa pagdungog sa imong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.